Archie, sa baguhay pa lamang natapos ninyo na outreach program na inyong gihimo sa 31 barangay sa inyong munisipalidad, kumusta man ang estado sa mga kabatanunan? So far, ngayon sir, okay lang sila. At least, safety sila. And then, nalipay sila sa among gihimo nga outreach program. Bisan o natakaroon sa tong pandemya. Kay, napami remaining 5 barangays nga wala pa mahuman tungod kay aning night pandemya or COVID nga nga mga barangay na mga cases. So, na-postpone ang among last 5 barangays sa among outreach program. Makahimuot ang inyong pakulo sa mga pagsaulog sa Linggo ng Kabataan, diin ang inyong premyo kay mga grocery packs ug bugas sa mga nakadaog. Archie, please tell us more about this. Kung kumusta man ang nahimong reception sa mga batanon nato. Yes sir, sa among pagsaulog sa among Linggo ng Kabataan, so far nalipay mig dako kay sa suporta sa among halangdong mayor sa mga sangguniang bayan members nga maghimo kami og ML tournament o nagpremyo mi og mga grocery packs or 1 sack of rice sa mga winners kay dugang pahalipay sa ilang mga ginikanan kay aron dili po sila ingon nga puro lang sila mga online games kung wala po sila makita nga mga premyo o makapahimos ang ilang mga pamilya sa ilang mga premyo nga nahatag gikan kanamo. Malahi ta padayon na ang pag-abot sa mga bakuna, giunsa pod ninyo pag-esplika sa mga kabatanunan ug mga katawhan sa balilihan ang importansya sa bakuna kontra COVID-19. Among gihimo sir sa atong bakuna karon sa atong pandemya or COVID-19, nag-start mi sa among mga frontliners. Naghimo mig mga bakuna o vaccine nila. Then second na po nila nga vaccine is unsa pa yang schedule ato. So nag-una gid mi sa mga frontliners after before sa mga senior citizen or mga kanang mga batanon nga like dili mga frontliners sa teenager like nga na. So among giuna ang mga frontliners kay sila may more duol or dako silang tabang kinahanglan gud nilang buhaton para lang mailikay kita sa kani nga sakit nga COVID-19. By the way, congratulations kay ang munisipalidad sa Balilihan nakasulod sa province of Bohol top 10 municipalities with best ecological solid waste management. Unsay nahimong kontribusyon sa inyong sanggunian sa pagmintenar sa kahinlo sa inyong lugar? Yes sir, I'm happy about that. Kanang among nakatungtong mi sa best ecological solid waste management nga malipayon mig dako kay sa among suporta og tudo pagtinabangay sa mga isikatawo mga katawhan diri sa among lungsod sa Balilihan sama sa among SK Federation Balilihan nga maghatag og dugang suporta pod sa among paghimo nga segregate sa mga solid waste or mga papel or mga cellophane nga gikan sa mga basurahan like ingana segregation. Then gipabilin po namong hapsay o kalinaw ug makita na to ang malinaw sa atong mga mata ang mga kapatagan diri sa among lungsod sa Balilihan ug among view or mga green grass of home sa among lungsod sa Balilihan among gipabilin nga hapsay limpyo para makita pod sa ubang tawo nga dili wala gyud mo pabiyay ang among lungsod sa Balilihan. Archie, unsay mensahe nimo sa mga kabatanunan sa Balilihan karong pandemya? Ang ako lang ika-mensahe nila sir sa atong mga kabatanunan diri sa atong lungsod sa Balilihan, magpabilin kitang magbinantayon or magsulo og face mask, follow sa atong protocols, then dili ta magpabadlong kay kaning atong gihimo dili lang pud para nato kundi ang kaayuhan natong tanan. Niya manginaot ko nga sa among mga gihimo nga mga ordinansa or mga programs, activities, ikalipay ninyong tanan kay kini kung wala mi diri sa among posisyon, kung wala pud mo diha nga nagsuporta kanamo, dili kini mahimo kanamong tanan nga angay ipadangat ninyo mga katawhan, mga kabatanunan. Unya mailikay pud kita sa atong COVID-19 nga or pandemya karon nga nasa gubang ta aning mga kasuha. So magpabilin tang malinawon o stay safe
And God bless niyong tanan, then follow lang ta sa mga protocols.